Hi class, welcome back to my YouTube channel, January Mijanti PH. Para sa atong video karon kay medyo nakahuman-human ako sa akong mga trabahoon dahil sa eskwelahan, and kanang hapit na po ng bakasyon, makabakasyon pa ba kami no? No? So pwede na magsingit og vlog, pwede na makag-vlog gamay. So dugay ko ni siya gi-save dani sa akong phone kay gusto na ko siya i-feature sa akong vlog or kanang bitang i-vlog. So ba, gusto na ko siya i-vlog pero sa kabisi lagi din murag dagan po og mga buluhaton pa mo nang wala pay higayon. Pero karon kay murag na naman gamay, so singit tatag vlog ani. So kani siya nga content is gusto na ko siya share sa inyo ha, kay kanang ganahan kay ko kay murag para sa ko is kanang ganahan kay ko nga kanang butang murag magbasa ani niya kay kanang nahulog siya bitaw nga motivation. So manang gusto na ko siya i-content because gusto na ko maghatag pod og ako ang kaugalingon nga panabot or insights, nga personal experiences about ani, kay gusto na ko nga kanang mag-share sa daw. Ambot lang. Gusto na ko nga kanang ma-share sa atong mga youngster, di naman ako ba? Gusto na ko ma-share sa atong mga youngsters nga mga kabatanunan, labi na sa mga taga-batanon sa Kalabugaw, mga Kalabugaw non youth. Gusto na ko i-share sa ilaha nga kanang dili day kanang babag ang kalisod, dili day babag ang kanang bitang unsa ang nasa sitwasyon karon nga gihatag sa imuha para nga dili na lang yung kamangandoy sa imong kinabuhi, di ba? Tanan nga mga tawo nga nagmalampuson is nag-start siya diya sa ilang pagpangandoy. Wow, di ba? So those people kanang nahimo sila nga asinsado sa kinabuhi, nahimo sila nga magmalampuson tungod kay nangandoy sila. Kanang once in their life nangandoy sila nga mahimo silang ingon ana sa ilang naabot karon. So kabisi ba nako daghang kog storya. So ato ang topic karon class is 4 proven steps on achieving your goals. No? So mga youth, upat ka kanang bitang epektibo nga steps nga para makabot nato atong mga pangandoy sa kinabuhi. But my first question is kinsa imong pangandoy or unsa ang sayop kinsa imong pangandoy, unsa imong pangandoy, di ba? Siya imong pangandoy, wow. Sa daw biki dili man kanya pangandoy na. So bitaw, so first is kanang unsa ang imuhang pangandoy sa kinabuhi. So muna day na siya akong question, unsa ang imuhang pinakapangandoy sa kinabuhi? So na ba kay moment sa imong life nga kanang bitaw ikaw ra isa tapos gauna ka nga kanang one of these days mayngon ani ko gusto na ko kanang bitaw ga-visualize ka nga kanang bitaw mahimo kong ingon ani or makalaag ko didto nga lugar, ana bitaw nga mga visualizations kanang future kanimo ba nga unsa imong mahimong ugma. Ana siya. So nakabuhat na maka ana. So that is one way of kanang bitang starting nga og kanang gapakita nga nangandoy ka og na kay pangandoy sa kinabuhi. So karon para makabot mo na nga pangandoy dapat imo ni siyang i-follow nga mga steps. 4 lang siya class, 4 lang siya kabuok mga batanon. So first, una, get clear about what you want. Get clear about what you want. As young as you are right now, no? Isip usa ka batan-on dapat klaro na sa imuha kung unsa imong pangandoy sa kinabuhi. Unsa imong gusto maabot sa imong kinabuhi. So, like ugma 3 years from now dapat ingon ani nako. Di ba? Or kung kanang high school ka, bago kang graduate ka sa high school, dapat 4 years from now ingon ani nako. So kana siya, klaro sa imuha kung unsa imong gusto mahitabo dili kay 4 years from now mahimo na kong ginikanan o na nakoy anak o huy kahadlok, di ba? So pangandoy sa batanon, pangandoy sa ayaw sa napangandoyan nga kami tang magkapamilya ka, 4 years from now isa kadusina na akong anak huy kahadlok, di ba? So pangandoy sa about sa imong kaugalingon. So dapat klaro na sa imuha karon, get clear about what you want. Yung siya danhi step hindi mo kapasa. Ingon siya din, stop sending mixed signals into the universe. You can't choose two outcomes. O kani siya class, kani siya batanon.
kanang ayaw pag kanang bitong dinaghan or kanang bitong gusto ko ani. Diba? Do not send mixed signals to the universe. Like sa kwa sa una, when I was in high school, ako yung gusto class is mag-nurse. Gusto ko mag-nurse kay. Na one time nga nahimo kong kanang watchers akong nanay sa una. Kasi ko nang po yan, nakuha na akong batong nanay. Naglunan na. So, watcher ko sa una sa ako ang nanay sa ospital. Kakalingaw ko magtanaw ang mga bitang mga bata nga, dressingan, kay isa nurse nga magka-dugudugon, maghilak-hilak dayon. Lingaw, hindi kayo mag-nurse. O, di, nga po ko nga, gusto ko mag-nurse, din ka mag-dressing, mag-injection, mag-injection, bitaw na, mag-chabot-chabot. Murag lingaw kayo siya nga trabaho. O, din, magsako apo dayon adto tungod kay nakita po na ako ba nga kanang, para na po'y mag-atiman sa akong magpapa matigulang or kanang kung magsakit manggaling sila na mag-atiman sa ilaha bitaw. So wag mo to ang nahimo na ako nga kanang kuan sa kinabuhi nga mag-nurse ko. Dabi karon kay wala man gihatag sa kapalaran class. Ano ko storytelling na tani ba. Wala man gihatag sa kapalaran karon kay sa amuad duha man mi sa akong kaluhan na graduate sa high school. So dili pwede nga mag-inarte ko og course kay sa amuang panahon sa una class bisag ko no dollar kay mag-nurse mahal kay sa mag-nurse sa una nya duha man mi sa akong kaluha salamat kay mi sa akong kuya kay paskwela akong kaluha nga dito gidalag Manila so nagsiman siya giha dito di ako karon pag enroll na karon dito sa eskwelahan enroll na ala gusto ko mama nga magustuloy ko anong guna na mo kanang magsina og kanang puti mag-nurse nya ana din ko nga kanang anis mamang di mo ginato na makaya so I decided kay gitan-aw po na ako class ang unsa ra po'y makaya sa akong ginikanan. So isa po na siya class nga atong hinumduman nga kanang mga andoy ta, mga ambisyon ta gusto nga ani pero tan-awon po nato ang financial kanang bitang capability, financial capability sa atong parents kay basig dili po nila makaya, di ba? Luoy po kaysa nga magdiman-diman nagbitang gusto ko ani pero kung gusto po sa atong ginikanan, so ana lang siya pero pag dili makaya, so kato gitan-aw po nako nga ay dili makaya sa akong mama nga teacher ko kay kanang murag kuan magkalisod gyud mi mahal ang tuition ana bitaw so okay ra naglahos gyud ko yan so gilahos gyud ako ang kanang 4 years nga pagmaestro sa akong gitunghaan hantod nga karon di ba ni mo ko maestro ng Bisaya uban ko ninyo karon so muna siya dapat klaro sa imo kung unsa imong gusto mahitabo sa kinabuhi kana siya kalakuhon nimo then you can choose two outcomes. Dili kay kanang you cannot kanang serve two masters or kanang sila nga kanang hitting two birds with one stones. Depende po na siya like ani nga pangandoy no one at a time lang siguro basin gusto ko like for example gusto ka mag teacher karon after sa teacher mo proceed ka sa imong next nga course so ana lang dili kay magdinubli ka o magdungan nga maglibog na ng universe sa imong karon kung saon nimo pag ka magsugod di ba? Excuse me. Busy kayo. Ikaduha, ingon din siya. Get clear about the work that is required to get what you want. Have you taken the time to come to terms with the work involved to make your dreams a reality? English kayo ang pangutana. Nya may istong Bisaya man ta dani. So yun siya nga have you taken the time to come to terms with the work involved to take your dreams a reality? Unsa imong gihimo, unsa imong gi-take nga steps para makabuto siya nga mga pangandoy. O gusto ka like ikaw batan-on karon, gusto ka nga mahimong pulis, gusto ka mahimong teacher, pero pag graduate mo high school, nagminyo ka na dayon. Di ba? Nagminyo ka na dayon o unsa ba naglagoy-lagoy ka, naglaag-laag ka, kung estudyante ka, wala ka nagtarog eskwela, sige kag ating classes. So how will you achieve those goals in life kung inaana ang imuhang behavior? Diba? So get clear about the work that is required to get what you want. Always na ko na siya gina-share sa mga batanon. Even sa akong mga estudyante class, bisag gagmay pa ni sila, grade 3 pa man ni sila, grade 4, bisag pa ni sila mabot. Always na ko ginabalik-balik sa ila class nga. Para makabot ninyo yung pangando is dapat mag-eskwela mo og tarong. Because muna siya ang dalan, muna siya ang steps para ma-achieve to nimo nga goals. Diba? Eskwela kag tarong, dakwag ka grado mo, graduate ka. Siyempre, kung mga apply kag trabaho, required nga dagko ka grado. Tanawon man imong credentials karon dito, bagsag-bagsag ka kaysa may budawat nimo. Diba? So, reality na siya. The higher kani bitaw o realidad gini sa kanang community class sa komunidad karon nga the higher nga unsa imuhang kanang mahuman, medyo
okay po di mong trabaho, di ba? Mo na siya realidad. So dapat karon pa lang kay klaro naman nga nakay pangandoy paghimo na og steps og i-follow to siya nga steps para makabot nimo, di ba? Wow. So sa kuha sa una balag nagkalisod yung ko class, bahalag yung kagkalisod din lang ta magkalisod no kay mo kisabay wala agi kalisod, pero in terms sa kanibitang pag-eskwela sa college, layo gyud kay siya sa high school. Mga batan-on layo kay siya ang kanang shifting sa kinabuhi sa high school life o sa college. Kay sa college is dili lang ka magtuon, but the reality of life itself is imo siyang matun-an unsaon pagtipid, pagbudget nga kanang bitang ikaw mismo ang kanang mangunay. O kana siya kanang bitang layo ka sa pamilya. O unsaon nimo para mo survive ka. O, sa college dili lang magmaster ka sa imong profession, but kaning i-master po nimo ang pag-survive sa imong life didto along the way sa imong pagtungha. So kana siya. Pero ang nahimo lang nako nga kanang bitang hala nga napukuno muning baspas kita sa ang nakahimo lang nako nga kanang kuan adto is na set ako ang goal nga muhuman gyud ko. Bahalag magkinalisod ko dito, magkinaunsa ko dito basta muhuman gyud eskwela. Kay gignan ko sa akong papa sa una, gidala mi niya sa uma class. Dala mi niya sa uma. Gipagunit mi niya og kanang daro og kabaw. Then gipablok og sprayer. Yang spray basa ka ng kamatis. Ano ni papa nga. Oh, unsa man? Muskwila ka o kanang isyuhan ta ka ani? Ay dili ko pa kan muskwila ko kay kapoy kayo mag good ang daro ang kuy ang kabaw niya. Init bi kaayo. Diba? Kaysa may eskwela ka, o napaka-allowance, landong kaysa, maminaw ka, magtao ka, study ka. Muskwila ko pa, balag, lisod ka, basta muskwila gyud ko. So, muna siya. Dagla kay story. So, muna siya class ang kanang kuan. Dapat nga, muhimo ka og steps nga, para nga, matuman nimo imong pangandoy. Then, ikatulo, prioritize the action, or prioritize the actions that you need to take. Your actions need to be aligned with what you're trying to achieve. Being proactive about your schedule will help you make significant progress towards your desired outcomes. Okay. So, kanang muni sa ako karon class nga kanang bisan mitog kanang professional nako or kanang nako trabaho, gakaigo gyapon ka ko usahay ani nga kabitang ma-prioritize ang kuan, magbuhat ta og kanang prioritization. Kanang mag-prioritize ta kay usahay mas kanang gakauna pa nato tong mga dili dapat. Kanang usahay mas gakauna pa nato nga mag-relax kaysa mo ang trabaho. So manang pausay mag-cramming na dayon ko kay kanang deadlines na ugma ang trabaho panahuman o pananunga. So inana siya. So prioritize. Kung nangandoy na ka, di ba nangandoy na ka una, nagbuhat ta kag steps, nag-focus ta ka dito, dahil kanang ang imong actions dapat dito gyud walay simang, di ba? Dapat dito gyud ka sa tuwid na daan, dili sa liko simang-simang mangima nga daan para ma-achieve nimo imong goals class, di ba? Your actions need to be aligned with what you are trying to achieve, di ba? So kay like sa kuha, gusto mong kumahimong maestro, so eskwela ko. Eskwela ko. So bahala ka na bitag munang ginaingon nila sa college nga, bahala magbugoy-bugoy ka basta mo eskwela gyud ka. Okay, ang problema nga kung kana bitang nag-eskwela ka, okay, bitang nagbugoy-bugoy ka, imo ding gisagulag eskwela, wala bagsak gyud ka na. Pero balag ka nang eskwela ka, balag ka nang eskwela, balag nang bugoy-bugoy ka gamay, pero eskwela gyud ka, laos gyud ka, mo ginawa sa una nga. Balag dili man galing ta mga honor, pero graduate gyud ta, di ba? Sana ang kadang goal nato sa life. So nakalain sa imo dito kung naay labi nagting exam ayo gyud absent mo ting exam, di ma-expect din ka nga imong grado 1990 di bagsak gyud ka kay wa ka exam, di ba? So inana ra ang realidad sa kinabuhi. Gusto ka nga mahimo kang kwartahan unya katuluga ka, di ba? So unsa lugar dayon magulat kag ulan og kwarta, di ba? So inana ra siya nga kanang mga storya class nga kung gusto ka nakay pinakagusto maabot sa kinabuhi, dapat ka nang imo gyud siyang haguan. Diba? Imo gyud siyang haguan, imo gyud siyang paningkamutan kay kanang bitang mas ma-appreciate nimo ang imong kalampusan class kung naningkamot ka. Kanang bitang so una pag-graduate na ko college class, istorya na sad. So una pag-graduate na ko college, kanang bitang gibitay na nako akong tuga sa kuan, sa layo sa akong portahan sa akong kwarto sa boarding house. Kanang bitang di mo pupugnan nga kanang makahilak ka kay that toga
symbolizes your 4 years of kana bitawng experience, survival, tanan nga mga kaagi nimo naa dito din ma-wear to nimo siya nga tugang nga makabitag yes Lord na humana gyud ko. Murag ana ba, so kana bitawng kung wala guro ko nag-focus ako ang pangandoy nga maghuman siguro unsa ko karon. Lumugin ako ang always ginakuan sa akong kaugalingon kasi kung wala ako nagtarong sa una no unsa ka akong kinabuhi karon. Diba? Kung like karon nga professional na ta nga kami tang makita po nato atong ginikanan nga nalipay og dako. Bisag kana lang atong matag sila ang kalipay wa gyud na di gyud na mabayaran class nga kana bitang murag additional lang nang sa atong mahatag-hatag sa ilaha makahatag ta ginagmay sa ilaha tungod kay natay trabaho so pero kana bitang garbo nga mahatag nato sa ilaha so una bitaw muhigi nagstorya ako mama nga akong anak ana usay ka na murag kay bitaw ta kay namugira naman di akong mama pero kana dili nato makuan sa ilaha kanang dili bitaw nato sila mawala sa ilaha nga kanang mapasigarbutan nila ba mga malipay sila nga proud sila sa tuwang na-achieve nga kanang kaliwala sa kapitos kalisod nga nakapahuman sila wala lagi si mama sa una nga kung gibalay pa nato tong ipa-eskwela sa imo doy tsada na tong balay. Pero ang prinsipyo lang gid nilang mama sa una is kanang kung dili ta magpa-eskwela lisod bang gihapon ta so may nang magpa-eskwela ta at least uy si kanyer naman day si kuan dudoy or kanana uy graduating naman di ay di ba so ngun ana ang kanang kuan class ba nga balag unsaon tagsulay sa kanang kay gayunan pagkabot sa pangandoy pero ayaw gyud hunong ayaw gyud undang ayaw gyud og kanang bitong pole kay kanang muna kung giningon sa akong kaluha nga karon kanang lugar dayon ga surrender nga kung atong balikan ang atong mga nangagian mas grabe pa gyud pero gihatag sa kahigayunan og gitugot sa kaytas-an nga kanang bitong maabot ta ani karon so nganong mo surrender man ta di ba so kana siya batan-on kung nakay pangandoy ayaw gyud og kana bitang surrender ayaw lang siya taman pangandoy ayaw lang siya taman kanang lantawa sa panganod dapat kanang kabutag gyud siya then last is check in regularly make time for review and reflection to assess your progress. Diba? So kana bitang tagai imong kagalingon og time nga mamalandong. So mo gina always class ang kanang karon bitaw nga so katigulang ga kahamtong na akong edad kanang muna siya ang kanang always na ko ginahatag sa akong kagalingon nga mag-reflect mamalandong sa nangagi sa una kung unsa ang dapat ako matun-an mamalandong sa unsay kakahitabo karon. Diba? So kinahanglan siya class ang reflection. Pamalandong kung labi na sa ato nga labi na sa inyo nga mag-start pa lang like atong eskwela pa lang or kanang wala pa gyud nakaingon ba nga na gyud dito sa ihang pangandoy. Kanang pamalandongi kung ang imong ginahimo ba batan-on is kanang duol na ba para makabot nimo yung pangandoy or basin simang nakaperte na nimong layua imo lang kanang kuan gipasagdan wala lang nimo siya nakita tungod kay wala ka na malandong. Or other way around, nakita nimo pero imo lang yapong gipaon dayunan. So, kana siya, di ba? So, atong i-review class ha. Atong i-review kay magtaas kay atong storya no. Ang upat effective or proven steps on achieving your goals. First is get clear about what you want. Pangandoy, klaruha imong pangandoy kung unsa imong gusto mahitabo sa imong kinabuhi. Ikaduha, kaning get clear about the work. So klaruha kung unsay dapat nimo buhaton para makabot na siya nga mga kanang mga pangandoy. Unsa ang gi-required niya para makabot nimo na siya nga pangandoy. Ikatulo, stick or ikatulo ka ng stick sa imuhang kuan, sa imong dalan. Pag moingon nga muni imong dalan para makabot na siya dinha, ayog simang didto. Oh, di ba? Ana ka na siya nga panabot. Then ikaupat is review, reflect, pamalandong, pag-ampo. No? So before I will end this kaning vlog kay sabat na kay kustanan nga ako kay isa dani sa classroom. Di ba? Masaya ka nito mag-vlog tang matag kalay na makikita kay sa gastorya but I would like to give you this 4 kaning bitang P. Kung natay 4 P's napog koy 4 P. Napog koy 4 P's nga kanang meaning on my own. So first is pangandoy, kaduha is paningkamot, ikaapat is paglahutay, and ikatulo is paglahutay, and ikaapat is pag-ampo. Unsa to siya? Pangandoy, paningkamot, paglahutay, pag-ampo. Have a great day everyone. Keep safe. I hope nga
daghan mong natunan sa atong discussions karon, sa akong gi-share sa inyo, unta daghan mong natunan labi na sa atong mga batan-on. Ayaw ka ni bitang hikawi mong kaugalingon nga mangandoy ug makabot imong pangandoy kay bata pa ka. Okay? So, have a great day everyone. Thank you so much for watching, and please do subscribe. Kung giganahan mo sa atong discussions karon, please leave a comment para ma-shoutout mo sa akong next nga vlog, and please do subscribe to my YouTube channel, John Ray ni Janty PH, inyong kalabugawnon vlogger nga maestro nga Bisaya nga Sabak kay tanan. So, have a great day everyone. Keep safe. Until next time. Ingat. I love you all.